Ang 10,000 slots sa CHED-Tulong Dunong Program ubos sa High Priority Bus System Project sa Davao City LGU, abli pa. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Usang tulong dunong scholarship sa CHED nga mamahimong ma-avail sa mga maapektuhang POJ driver sa High Priority Bus System nga programa sa Davao City LGU. Apan sa karon aduna pay 10,000 slots nga nahibilin ug aron mapuslan pa ang budget gilin kining itanyag sa laing nanginahanglan ilabi na karong panahon nga dunay pandemya. Ang maong programa maghatag og financial assistance nga 7,500 pesos kada semester sa beneficiary sa tertiary level. This is the first batch of the batch 2. Because we have 1,618 for the batch 2 and karon nga naadiri are around 550. So naatay nadala na 2.7 million para ipangsweldo nato sa ato ang mga 550 ka mga qualified applicants sa batch 2. Alang sa mga interesado og posibleng kwalipikado nga anaa sa second year to fourth year college, mamahimong i-check sa Facebook page sa City Government of Davao ang mapamaagi sa pag-apply. We have to give focus children of OFW, children of those who are repatriated, and children of those informal sector that they are being retrenched and even those na hindi umabot ng 400,000 annually ang kanilang sweldo or an amount of 33,000 per month. Combined salary of a couple. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.